Andam daw ang Pilipinas sa Nipah virus, sumala sa Department of Health. Kinihuman na tala ang seasonal outbreak sa mga sakit sa West Bengal sa India nga doon na 5 kakaso. Ang Nipah virus una nang natala sa Sultan Kudarat niadtong 2014. Sumala sa DOH, padayon ang ilang monitoring sa Nipah virus. Gani girekomenda nila ang awareness kalabot sa mga sakit, inay magpatuman og travel restrictions. Sumala sa usa ka infectious disease expert, low risk para sa Nipah virus ang Pilipinas, apan dili sab daw dapat magpakakampante. Kay dumdumang nagtala og 17 ka kaso sa Nipah virus sa Sultan Kudarat niadtong 2014. Ang Nipah virus nagikan sa hayop o sagad mga kwaktit. Pwede sab daw matakdan ubang hayop sama sa baboy ug kabayo. Mapasa ang virus kung dunay direct contact sa mga dunay sakit nga hayop, kontaminado nga unod o nakakaon o nakainom og prutas nga gikaunan o giihian sa mga infected nga fruit bat. Pwede sab ang human-to-human transmission. Sa karon walay tambal o bakuna nga alang mismo sa Nipah virus infection.